Ayaw naghilak, besh. Lagi, naghilak, besh. Nami regalo ni mo. Thank you mga beshi ha. Unsa man ni? Secret. Show jud mi nga malipay jud ka na. Sige daw be, ako din yung abrihan. Ni dayon, bring tayo dali. Bangay. Red, nakoy gift ni mo Red. Ha? Gift? Unsa man na? Basta. Hala, na-excite gid ko ana ay. Ra. Hala, wow. Unsa man ni? Hala, ninduta ani oy. Naman ay princess. Kay ikaw man ang princess akong kinabuhi. Hala, oy. Kay sweet po ni mo oy. Salamat ha. Nindot kay siya. Welcome. Ayaw ka balaka. Kaya maningkamot ko giskwila para sa mo ha. 8 hours later. Ninduta sa t-shirt eh. Gwapa na ba ko? Gwapa na guro ko. Magkita ba mga jewel ron? Asa na kasi Jinwil no? Gipangita na gito niya ba? Hala, si Jinwil man na oh. Nanguya pagi siya na ako. Pero naan na siya lain. Lain kay ka Jinwil. Kinay sa inaan eh. Mga gini ng kadalag di malas. May pagilabay na ko ng sinaa. Wala man ni pulos. Timos. Sige, mga pangaglimos, oy. Nay, piso mo. Hihi ka po di mo oy. Ikaw pa hatagan, ikaw pa mo reklamo. La, unsa man na? Unsa man ang gilabay? Ako di po diton be. Ala, Nina! Wow! Nina! Ako ni baligyan, Nina! Hoy, besh, birthday man day irit karon no? Oo, ato siyang laagon. Iya, saan man na to ni? Wala man tay gift niya. Gino, mupalit ta gift. Kung saan man eh, wala man ko'y kwarta. Naman ko'y kwarta, 50. Palita. Sige. Nina, palit na mo, Nina. Barato ra, Nina. Oy, palit na mo, Nina. Hala! Unsa man ang gigunita ni Manang Bruha? Sa Nina man na, unsaon ka na niya? Atong duolon, sige. Nina, palitan mo, Nina. Ma'am, palit mo, Nina. Hala, baligya man din na niya. In fairness, dindot na si Nina. Ganahan dyan si Irit, anak, kay Nay Princess. May pagka na atong paliton, barato ra siguro na. Manang, tagpila mo pud na imong sa Nina. Barato ra ni, tag 1 million. Oh, layabag naman ni si Manang, uy. Sa Nina ra, 1 million. Uy, hangyo ana Manang. Sige, 1,000 na lang. Mahala pud kayo anang 1,000, oy. 50 ra man imong kwarta. Sige, 50 na lang, 50. Yes, ayun ko'y pampatada ni og luto. Wow! Looking t-shirt, besh. Lagi, ganahan jud kay si Irit ani. Ato sa ning puston din mo adto din sa ilaha. Sige. Laina na mo Jinwil, uy. Di ba sakitan man ko nimo? Umiiyak ang puso ko't sumisagal.
Jinwil. Nanguya pagali siya nako, pero naa na siya lain. Luuya pud kayo nimo bes oy. Birthday pa man nimo, nya gipasakitan ka niya. Ayaw naghilak bes. Lagi naghilak bes. Nami regalo nimo. Thank you mga besi ha. Unsa man ni? Secret. Sure jud mi nga malipay jud ka na. Sige daw be, ako daw ning abrihan. Ni dayon, bring tayo dabi. Bangon. Tears of joy, manggod na. Mamali gihatag ni Jinwil nga t-shirt. What? Ayo. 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 Hala, ni tawo. Akong abrihan. Embutag na si Eret. Oh, naa, na diri sa sulod. Sulod mo. Happy birthday, Ren! Happy birthday, Ret. Nakaregalon mo, Ret. Nalagi ka diri. Kuya, pagida ni mo imong bae. Ha? Unsay bayi? Irit, ati man ko ni Jinwil. Dili ka niya bae. Dili oy, ati man ko niya. Oh, ate man ako na siya. Ayon sa badi ay. Ay, pagkada kong binuang. Sir, Go. gwapa siguro na ko. Na go. Gwapa na guro si... Na go. Nanguya pagi siya na ako. Ay, sir. Go. Hining sa ninaani. Ay, sir to, sir. Go. Hining sa ninaani. Muni nakadalagdag. Ay, dangan. Dangan. Go. Kining sa ninaani. Mugi ni nakadalagdangan. Ay, dangan. Go. Kining sa ninaani. Mugi ni nakadalag dilamas. Di malas ba? Di malas. Di lamas. Go. Sir, Naipit. Go. Ikaw pati ka, ay, katawa na. Go. hala, wow. Go. Hala, wow, Nina. Nina. Go. Wow. Go. Hala, Nina. Lagi na ko. Go. Sige. Go. Nina. Balik na magbalik na. Go. Hala. Go. Yes, nalidyog kay pampatad. Go. Yes, nalidyog kay pampatad. Swertes. So go. Nanguya pagali sila na... Sila. Go. Go. Wait lang, sir. Go. Go. Diba? Ala, murag na Mickey ang bikiri. Bikiri. Malunggay pa di sari. With cheese, init ba? Hindi na sila costume mo eh. Malunggay pa. Mato siyag Mars. Ako si Inet. Ako si Ana. Ako si Jason. Ako si Noel.